So nastanan ang gabi ka na itong tanan. Okay, so pasalamatan na sa natang Ginoo nga nakatambong tani Santos Kamisa. Araw na to siya mapasalamatan sa mga grasya nga ito nadawat. So taga natang Ginoo usa kamasipang pakpak. Perfect, Osara. Og sa ato mga suking, tigpanminaw, og tigpananaw sa atong online, ha? Nya kaway-kaway para sa mga ulitaw nga loyal. Talagsara kayo mo, no? Kato mga pasa, padaplin sa... Ambot lang, no? Kung kabantay mo, sa atong kinabuhi, doon lagi mga igayon nga usay papilion ta sa duha ka butang. Kinahanglan mo pili ta kay wa tay mahimon. Panagod sa mga ulitaw, kung duha ka uyab, maglibog kisay pilion. Ang gwapa ba nga maldita o ang buutan nga ang naong murag siya rin makaagwanta. Mo nilang gingon nga ang naong ko no, wala sa itsura. Asa man di ay, dipindi na sa bulsa. Paita. Kaya mo nga ito nga grabe ba no? Bisan sa mga panultihon, usay libog kung saon pagdawat ama sa utan ini no. Mingon na si Boy Abinda, when is okay not to be okay. When it's not okay to be okay. Unsa, makalibog man, no? Mura man nagkanang sa giningon pa nga ikaw, kung mo patol ka sa mga way utok, no, wasad kay utok, busa gamita imong utok, wa man di kay utok. Makalibog ba sa imong pilio, no? Mura katong bata, ningon sa iyang mama, sama, mulayas na lang ko nini, ma. Kay pirme lang ko yung inon nga buang ko. So, ayaw pag inaana dungoy, no? Ayaw nang buhata. Ayaw pag binuang diha. At kanawaran na, ginanasan ko ni mong buang. Mulayas na lang ko. Kaya sa iba, pastilan. Makalibog, no? Kamo mga dalaga nga magsigi chat-chat. No? Yan yung gichat, bamusin, ra. No? Ngayon mo, oy, mabilis kaya alam na ko, ayaw pag inana. Kaya binisaya sa sin, gitanaw. So kung nagtanaw siya, doon na siya pagtanaw ni mo. Charing. Anong mo na nga, pastilan sa itong kinabuhi. No? Yan mo sa nga magkarelate kay sa atong pagbasa karon mo nila itabo. No? Kang Jesus o sa iyang mga tinunan o sa mga tao nga palibot kaniya. Kaya nga naman, gipapili. Una, gipili kung mupadayon sila pagkuyo kang Jesus o mubiya ba. Kaya uban, wala makasabot sa gisulti ni Jesus, ha? Ang akong unod, mao ang akong pan. Ang akong dugo, mao ang akong bino. Unsa ka zombie. Mauro ba ni karon nag-isgot-isgotan ani magpabakuna nga mahimong zombie. Di usa ka babae nagpabakuna. Sus, pag-uli niya sa ilan, ikalit nagkahapi ang pananaw. Ginaan, nagkanang hanap na kayo yung pananaw, naglisod na siya o klaro sa mga butang. Iyang gitawgan ng doktor, Dok, ikaw man yung nagpabakuna na ako. Unsa man yung nitabo nga murag, nihanap man akong pananaw. Unsa man magpa-hospital ko diha, yung doktor, day, balik lang diri, day. Nga naman, nabili na yung mga tsuhos. Muna hindi na siya kita. Muna mga usay-pas nila, no? Pareha sa unang pagbasa. Gipapili sila kung kinsa ilang kuyugan. Ang Ginoo, ang Diyos o ang ilang gipa ka Diyos. Usahay sa itong kinabuhi, doon na sa tayo mga gipa ka Diyos. No? Kanang mabuang ta sa bisyo. Ang atong bisyo, mo na atong gipa ka Diyos. No? Usahay magka-apil-apil ta sa mga horoscope. Usahay magpatag-antag-an ta. No? Usahay atong mga sa atong kinabuhi. Mo na mag-asa man ang imong pagtuo sa Ginoo. No? Mo nang usahay karon ini panahon na matest gyud ang atong pagtuo sa Ginoo o pagtuo na to sa katao, sa mga tao, no. Naiban magpabakuna na sa batad mahadlok, no. Kabaw babunga katong flu vaccination sa diaging 1920. Tanan nga nagpa-flu vaccine nangamatay ang tanan. Nga naman, 1920 pa man to, di patay na sila karon. Baita. So mo sa pagkalisod niya sa itong kinabuhi, labi na sa mga managtiayon nga papilion ta, no? Magbuwag o dili magbuwag. Kaya yung magbuwag, ya papilion ang mga anak, no? Dahil kung magbuwag mi dahil sa imong papa, asa ba ka mukuyog sa imong papa o nako? Di ko sa babae, ato ko mukuyog sa akong uyab. Baita. Kaya mo na ingon mga, mo na sa itong kinabuhi, no? Pagkalisod, no? Dahil managkumari. Ayang kumari, wapad yung maminyo. O sa kadalaw niya, ito sa ila. So, Mari, kano sa mga magminyo? Siya hapit na Mari. Nga naman, namabdos ko. Ha? Mabdos na ka. Siya mawit ang Mari nga kilalan. Anin lang ko ma-istar sa inyo. Ayaw pa ginana. Kung mabdos ka, ato ka istar sa amahan sa imong gianak. Siya maubitaw na po diri. Kaya ang amahan ng si kumpare. Maita. Muna sa itong ginabuhi, pagkalisod ba, no? Muna sa itong ginabuhi, itong pagkalantaon, ha? Unsa mangyod, no?
usahay mobiya ta sa Ginoo, usahay manluod ta, usahay magpatuo sa ta, maglibog ta. Na mga higayon nga usahay sa atong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kung makauyon ta, okay ra, pero maigo ta, di na. Ano? Salmas sa sermons mga pari, ayaw ka mo pamamakak, okay. Ayaw ka mo pangawat, okay. Yung mga lalaki, ayaw ka mo pangabit, oy. Why personalay? Ano? Kaya sa'yo, naong na to sa itong kinabuhi ba? No? Maubito na nga sa itong kinabuhi atong tanawon. Miabot ang mga higayon nga usahay karong panahon na daghanik na kamatay, ha? Daghan na nga sakit usahay. Maglibog taon sa mong give up na ba ko sa Ginoo? Umupadayon ako sa kong pagtuog kanya. Kung dili masukod ha, kunon sa gikalawom, ang atong tagsa-tagsa pagtuog. Mo naging na ni Jesus ang iyang napulog duha katinunan ang mga apostoles. O namiya man sila. Nya ka mong napulog duha, mubiya ba sa mo nako? Nindot ang tubag ni Pedro, Lord, di kami mubiya kanimo, kay anak kanimo ang matuod nga pulong nga nagdaog kinabuhi. Mo din nga sa itong kinabuhi, nindot yun, no? Atong timbang-timbangon, ha? Diin man kita mamutang sa maayong pagkabutang, ha? Ang atong pagtuo sa Ginoo, unsa man yun kalaom, no? Masahay bitawan, ang atong kinabuhi, depende rin sa atong paghangop sa kamatuoran, no? Sadyang niabot ang Jensen vaccine, daghan ang bakuna, nagdasok sila. Ay, sus, ang mga naglinya nga senior, nagyaw-yaw kay nahutdan. Para di sila magyaw-yaw, gitaganan lang yapon sila Jensen. Pero Jensen floor wax. Nga mga bata noon, Jensen baby powder. Pero mo na yun sa Ginoo. No? Mo na duha ka words ang makapahinuklog nato. Sa English pa, faithful or faithless. Mayingon kitang faithful, we see everything in the eyes of faith. Ha? Bisan unsa pa. Kung may pagtuo kita, musunod kita sa Ginoo. Pero bitang faithless, atong gihaom. Kung dili makaayo na to, di sa tamutuo. So, sa anak, gisugos inahan. Sadong, palitan itong suka, ay, di ko, ngit-ngit kayo, mahadlok ko, siya ay kahadlok. Kay kuyugan makasi mong anghel magbalantay. Siya na lang sumua ang anghel. Bastos ka. Ay, bastos ma. Kaya bastos ma ka nagahubo. Ay, nakuyap pa ng ilahan. Tsada, mauna. Ikay bastos kaya nag-istorya pa ko mo, imo kong gikatulgan. Paita, no? Sa itong ginabuhi, di na ito mahinuklong kinsay sakto, asa ang sakto, unsaon nga mahimong sakto. Mauna ang Ginoo, iyang gipakita. Ang mga namiya kaniya, iyang gipasagdan. Kung kita pa to, kung ay mamiya, ato yung pabalik, kung ibalik mo, atong danihon sa mga butang nga kalibutanon. Masabi tayo, manumbalik na to, kanang mahitungod sa kaminyoon ba, no? Katong mga karaan na to nga mga joke sa kaminyoon, mahalag saging, basta labing. Mag-unsa man ang mangga, kung pirmi ka gikulata. No? Sa atong kanon, mahalag mais, basta gugma, tamis. Mag-unsa man ang humay, kung pirmi ka nagmahay. Nindot, ano? Mahalag buwad, basta in love. No? Mag-unsa man ang inasal, kung pirmi ka gidagmal. Ano ba ita? Bahalag hipon, basta bayran dayon. Maunsa man na ang chicken cordon kung ikaw unya-unyaon. Waita. Sa mo na nga sa itong kinabuhi, grabe ang gigamit sa Ginoo. Wa siya maghimo og mga gimmick kung dili ila siya lang ipasagdan. Depende sa iyong tagsa-tagsa kapag tuo kung saan ninyo nga motuo mo na ako. Sabi tayo sa itong kinabuhi, pasagdaay lang. Ngayon sa kababae, bisang matuog mang lipstick. Siday nga naman kaday, bisang matuog mang lipstick, makanya o magdamgo niya ko nga nagkuyog bisa kong uyab. At least guwapa, gihapon. Wait, so pasagdi lang siya. No? So mo na nga sa itong misa karon, mo ni na ko mensahe alang sa matag usa ka nato, ha? Sa kanunay na itong pagsimba, asa na napita ang kalawom sa itong pagtuo. Sa mga gayon nga tagaan ta sa Ginoo pagsuway, mobiya ba kita kaniya o magpabilin kita sa iyang sabakan. Kaya ang Ginoo nagkanayon, dili ko kamo pasagdan hangtod sa katapusan sa inyong kinabuhi, kaya akong pagmahal o ay pagkupas. No? Sa mga nga sa kinabuhi, ato yung mapamatudan. God is love and His love is forever. No? God is always faithful, God is merciful. Yaman ito iampo sa itong misa karon ha. Kaya dili unta kita mawadaan, no? Sa itong pagsalig sa Ginoo, dili kita mapaliyo kaniya, kundi magpabilin kita sa iyang gugma. Amen.